Mayang adlaw Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Uy, kumusta ato mga kababayan nga mga overseas Filipino workers? Tanan nga mga naka-view sa pag-uhay pa lang nato ron nga Facebook page. Ang abogado sa Cebu at sa buong Pilipinas. Salamat daan sa mga likers, sa mga followers, sa mga sharers, nga bisan sa kabag-o sa ato ang Facebook page. Niya mo ni suporta sa ato ang programa. Oy, shout out ko daan kang Attorney Ronel Desparis. Nyor, salamat kayo ha. Og Attorney Daryl Delira. Og ang ako ang idol kayo, si Idol Clint Lantaco. Uy, kumusta man kada Idol Clint, ha? Okay. Ato ang mga kasamang hisgutan ron ang usa sa mga dakong suliran. O puyo ka o yuta, o duna ka yuta. Unsa man kini gitawag og right of way. Unsa man ang right of way? Buti pasabot aning right of way na andad bang agianan. Sa sud pananglitan sa usa ka komunidad or sa usa ka sitio, dunay naanda ng karsada. Ang common kay problema no, aning right of way. Kaya ang tag-iya iyang sirad-an ang right of way. Hinungdan nga mareklamo ang mga apektado kay asa na kuno sila agi. O dili ba kadto mga dunay sakyanan nga di na makasud ang sakyanan kay gisrad-an sa tag-iya ang agianan sa sakyanan. O dili ba lain problema sa aning gitawag og right of way wa pay agianan. O niya doon na kay silingan or doon ay tao nga gustong muagi sa imong yuta? Question. Ikaw nga nag-iyas yuta. Doon na kay obligasyon aron hatagan og right of way kadtong tao o mga tao nga gustong muagi sa imong yuta. Kana maoy? Question mark. Doon na ba'y responsibilidad? Sa inato pa, doon na ba'y katungdanan? Pwede bang himuon nga compulsory ngadto sa pag-iyas yuta nga mohatag gyud siyang agianan sa tao nga moagi sa iyang yuta? Kamo unsa inyong tubag? Ang tubag ana dili maobligar ang tag-iya sa yuta paghatag og right of way. Wa tay makita sa ato ang civil code og sa uban pa mga balaod sa Pilipinas nga responsibilidad o obligasyon sa tag-iya sa yuta ang paghatag og right of way. Exception. Kanus aman nga mahimong i-obligar or himuon ng katungdanan sa tag-iyas yuta ang paghatag og right of way. Doon na ba'y circumstansya o exception ang atong balaod? Sa gikay ko na, pag-isip pag right of way, dili gyud katungdanan sa tag-iyas yuta nga mahatag siya og right of way. Dili na niya responsibilidad. Dili kinahanglan nga dunay daan nga iyang ablihan aron may right of way. Dili kinahanglan nga mo patuo siya o kung sa'y gusto sa mga tao nga nagpuyo doon siya yuta nga moagi gyud sa ilahang yuta, iha man ang yuta. Pero doon na exception ang balaod nga pwede siyang i-obligar. Unsa man panalitan? Doon ay mga requirements ubos sa ato ang new civil code. Usa niya na nga ang mga tao nga dool sa yuta or gustong maagi sa yuta wa nay lain pang mas duol nga kaagian paingon ngadto sa national highway. Unsa man national highway? Mao ni mga karsada ba gagi mugna sa tuang nasunnon nga pangamhanan.
Panalitan ron. So sa usa ka sitio, dunay dato nga nagpuyo. Na siya'y yuta. Dunay karsada nga maunay naandan gyud nga kagian sa iyahang mga silingan ug dugay na kaya mga tuig diha sila nagsigig-agi ang mga silingan sa dato. Karon gisirad-an sa dato ang right of way. Pwede bang mo demanda ang mga silingan nga, "Uy, Mr. Dato, ayaw tao na sirad di nga mo agianan, right of way na." Pwede nga iobligar sa balaod ang tag-iyas yuta kung wa nay pinakaduol nga dan paingon ngadto sa National Highway. Panalitan ron, matrap na ang mga silingan, pwedeng iobligar ang tag-iyas yuta. O wa na yun pinakaduol nga dan paingon ngadto sa National Highway, wa nay habugaway nga daan paingon ngadto sa karsada, wala sila'y kalutsan, wala sila'y maagian, simba kung dunay baha ug sunog, pwedeng iobligar ang tag-iyas yuta ana. Pero pero na ang right of way, lili ka na libre. Ingon ang atong balaod, ug wa na gani adequate outlet paingon ngadto sa public highway ang demand og right of way, pwede ka na nga i-grant ay nang ipangayo ng right of way. But ang tag-iyas yuta entitled sa gitawag og just compensation. Unsa maning just compensation? Bayran ang tag-iya sa yuta base sa pinakabag-o nga fair market value sa yuta nga gigamit mga kasama o mga kaigsunan sa mga tao o tao nga gustong muagi sa iyahang yuta. Ana di ay kanagtuo man ang uban natong kaigsunan nga og mudiman kamo og agianan o right of way sa tag-iyas yuta, libre na, dili. Karon og di mo magkasinabot kamong na-demand og right of way ngadto sa tag-iyas yuta, unsay buhaton? Labing maayo sabot-sabotan na adto mo daan sa barangay. Paglikay bas mga teknikalidad. Kay doon naman goy mga higayon nga ang kaso giritso og file ngadto sa korte. Pagtan-aw pas korte, wa pa man iniagig barangay. Iusay sa ninyos barangay. Gidismiss ang kaso o gibalik una sa barangay ang kaso. Aron dili magbalik-balik, o niya dili mo samot kadako ang gasto, kana og magkasuhay man mo, agigin mo daan og barangay. Kamong nidiman og right of way, isumbong ninyo ngadto sa barangay ang tag-iyas yuta nga wala mo lain pang kaagian, matrap mo, wala laing kaagian paingon ngadto duol sa karsada, wala laing kaagian in kaso dunay emerhensya, wala laing kaagian in kaso dunay sunog simbako. Or kuno na pa laing kaagian, dili ba hamugaway kaayo na sa mga magi panalitan ron. Kanang dalana mo na naandan gyud nga agianan sa mga tao paingon ngadto sa National Highway. Gagi nila lang dalana paingon ngadto sa National Highway, mo lakaw sila og mga 30 minutos, maabot na sila ngadto sa National Highway. Karon na lain nga daan nga lahi sa daan sa dato, pwede silang moagi dito, pero ang pagbaktas sa mga tao moabot og mga 4 pa oras aptan sila tungas adlaw no or 9 ka oras usa mabot sa National Highway. Pwede ka na
Nga himuong katarungan sa diliman og right of way nga, tinuod, napala ang kagyanan, pero siba ko og dunay emerhensya kayo, dunay kabanguno ron nga pasyente na sa ospital. Mga 4 nga tus 6 ka oras man. Usak mi maabot nga tus krasada. Samtang og arimi agi aning yuta sa dato 30 minutos na. So pwede kada nilang himuon nga katarungan ngadto sa hukmanan o sa ilahang panagsabot ba ngadto sa barangay. Karon og dili mo magkasinabot ngadto sa barangay. Labing mayon ta magkasinabot aron wa ay gastuhay no. Kaya ang kinarabang kaso mo gasto gyud ang isig ka partido. Mo gasto ang kihanti, mo gasto sa ang ikiha. O diya ang kanarabang gihanti mo gasto daan. Nagsalig siya ka, mag-amot-amot mi, kagasto mi ani. Uy, emo pagsaligan na. Kay mo counter ka ng ikiha. Pwede mo file po na o counter action. Pwede mo file o counter claim for damages tungkol ka nakagasto ba sa kaso. So, pahinong danon, sabot-sabotan yun unta so di pa moabot na tuskorte. Pero dili naman gyud kapugnan, dili madaog sabot ng atos barangay. Awa na gilain pang choice ana. Humas pila ka mga atubang ang lupong tagapamayapa nga gipanguluhan sa barangay kapitan mo isyu na kana og certification to file action. Kada certification to file action, mao na kada basihanan, usas basihanan, usas ay attach sa kaso, paingon nga tos korte. O sa may sunod nga buhato na, sa mga agrabyado, o right of way, makuha na gid mo ang abogado, anak. Usually, o ingon anak, kaso sibil na, private gid nga abogado inyong kaon. Mo gasto, gyud mo. Then, isaka ang kaso nga tos korte, bayad mo og filing fee. Karon magsugod na ang kaso, na pa jud gihapoy gastuhan. Unya, panaglitan moingon ang huwes, o sige, kamo nga mga agrabyado no, og right of way, tagaan mo og right of way. Ikaw dato, tagay og right of way kanang imong mga silingan. Ang repeat dato ana, Your Honor, entitled ko sa just compensation. So dili libre. Ang agrabyado or ang mangayo o right of way, actually dili na mang pangayo gyud. Bayran niya ang tag-iya sa yuta nga iyang agian. Summary sa atong discussion ron. Ang unang tanaw sa balaod mao, ang tag-iya sa yuta wa gyoy obligasyon paghatag og right of way ngadto sa mga tao or tao nga gusto moagi sa yuta. Exception, pwede siyang maobligar sa balaod kung ang tao o mga tao nga gustong maagi sa yuta wa nay lain nga agyanan. Paingon ngadto sa public highway. O apel sa gikinahanglan nga rekisito. Ang gipangayo nga right of way dili libre. Bayran ka na ang right of way. Doon ay tumoy nga pangutana. Sud sa hataas ng katuigan, subra na sa usa ka katus katuig nga nasigig agi ang mga tao anang dalana. Kadto mga tao nga nagsigig agi anang dalana, ilan na ba ang dan? Gitubag na sa atong Supreme Court, ang kanang right of way, dili kada mapanag-iya pinaagi sa gitawag og easement. Unsa man ang easement? Ato yan nagiskutan sa maabot po nato nga mga video pohon. Buti pasabot ba, bisan pagpila ka tuig, nga sige mong agi anang dalana, dili ginamay niyo kanang right of way para maka obligar mo sa tag-iya siyuta na paggamiton mo ana
mangayo sa mo niya og pagtugot. Ikaduha og dili musugot, mukiha mo nga tunas kurte, pero bayran ninyo ang tag-iya sa yuta. Hoy, salamat kayo ato ang mga viewers, mga likers, mga followers, sharers ato ang pag-ulang nga Facebook page, ang Abogado sa Cebu at sa buong Pilipinas. Shout out ngadto kang Idelina Lubiano, Marilyn Manggubat Istrobo o ni Madam Nila Bores. Salamat kayo ha ato ang mga kabayan. Unya ako balikon i-like, i-follow o i-share ninyo ang atong pag-ulang nga Facebook page. Unya pili pud mo tan-aw ning ato ang video karon sa ato ang YouTube channel, ang Attorney Buen Alguno. Mayong buntag, Pilipinas!